Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Noy bina mahigalas uban karon sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Palita mahigalas to mahiskutanan robutaga onya daghan man yung mga kagalaang ni PM nato o diri sa DYHP RMN Cebu o sa IFM labot dahil ini mga higalang laing scam na sad nga katong atong giuna ng isgutan nato nga ginganlag ripa, ha, lahi ning ripa, lahi tong kapa, ha, kay kabus padatuon man to kining ripa ambot sabay meaning ani di ba kani rich padatuon. Aghay na nga biktima dito sa Bohol onya dili lang sa Bohol laing lugar di ay na biktima na sa dini. Muna itong balik-balikon gusto mga kaigsunan nga nining panahon sa pandemic ayaw taon mo padali og tuo nining mga pamasalig tugod to bitro gani klaro na mga higalang false. So ayaw mo ana in taon kay niya tos pandemic ron ang kwarta na habilin in taon nga gitigom-tigom, ha, mao butang dito mga higala sa kinini ang matawag nato mga higala ga inaning scam, no? So luoy kayo mga sukitig paminaw. Nya ato pong giawhag ning taga NBI, atong giawhag po atong kapulisan nga hugton ninyo na ang pag monitor sa ana indayken, mo naman og wa sa kay kalihok. Ha? Although mga pulis itabang man ani pero atong tama nga kinini ang atong otoridad isip pagproteher sa publiko ba. Palihog ko no. Kaluha ko no ninyo ni. Kay mismo ganito nga kuan kadto hinoong kapa mahigala nadakpan naman to si Pastor Joel Apolinario. Onya katong ada o katong organiko maragwa pa may update mga higala. Onya kini ni ang nasundan po sa mga scam mga kagilaan sa kasal-kasal, mga wedding coordinators. Una to mga higala dito makalimot si Nasir Fuentes nga napriso mga higala kay naglaslas man to niya nadakpan man to mga kagilaan kay kadtos Nasir Fuentes kuya sa to mga higala kay ang katutuang ato mga higalang na natabangan res DYHP town kato sa Chiripay mga kagilaan gumikan kay nagdahom in town nga okay ng ilang kasal na andam ng tanan unsa bang pagkahitabo nga ilad man na hitabo na ning wedding coordinator motos Nasir Fuentes gisundan may galton JC Salamusing ang tinuod nga nito Jason alias JC Salamusing pa JC to may galad Jason man ito unya sunod kato si Monica Enriquez kanang munik-munik diha sa Mayminganilya. So sunod-sunod ni mga scamson nya karon niya na po'y lain didto ni nag-una mahigala sa Bohol, so mo nga bantayanan sa tanan kay lisod kayo na nga mailad tarong mga panahona napatas kalisod kanabang mga tao ron bitaw nga napas kalisod sa pandemic pantiwasag ilad, mo ni nagka problema ang dako mga sukit di paminaw. Atong kaon ng report ni DJ Boy K onya atong hinabion rong taud-taud mahigala ning reklamante labot ini maong scam giunsa man sila pag-ilad ngano nga nadamang gid in taon sila. Ato sa check si DJ Boy K sa dugang update report. Yes, DJ Boy K. DYHP RMN Report. Maayong buntag, Attorney Rufil, ug maayong buntag sa ato ang mga suking tigpaminaw, mga kasama ug ato ang mga idol pod sa IFM. Ubay-ubay gid, Attorney Rufil, no, ang may contact labi na sa DYHP ug diri kanatos IFM nga nagpakitabang sila ang mga unang pangutana, Attorney Rufil, asa sila moadto. Tungod kay sa ato nang gisgutan pag niagi nga ang estilo mga attorney Facebook ra gid tanan. Facebook. Pangan ra unya sa atong pagpangutana pakisusi nato wa gid sila kahibaw o kinsa ni no nya ato ang nasabtan Attorney Rufil nga adunay tulo ka mga termino nga ato ang hinumduman aning nahitabong scam. Admin, seller og buyer.
So ang kaning admin attorney kumbaga sa dawat-dawat ba kay naamagod sila gihatag gid nga description or katog yung official nga murag mensahe kung mo appeal sila nga moingon nga ang kaning RIPA is paluwagan gid sa Attorney Rufil kung sa atoa dawat-dawat gid. So sa mga napo kataw no nga ni PM kanato ni nagpakitabang nagpakisusi kay update lagi ko no nangutan ako kung sa gimining sa RIPA. So lahi sa katong kapa attorney sa imong kapa kay kabus baratuon ang RIPA sa mga gimining ani DJ Boy kay wa gid sila nahatag Attorney Rufil mura siyag termino lang og kung sa atoa pa magdawat-dawat na murag mag-RIPA. RIPA aso abi na ko glitch pa datuon. RIPA termino ng RIPA kana bang raffle ba DJ Boy kay sakto gid raffles raffle mo na RIPA unya aduna koy basta hinumdum ko ni DJ Boy kay kanang RIPA termino nga kada bitong mo na raffle RIPA raffle katong panahon bitaw ni Jesus Christ nga diha mga higala nga kanana ang gilansang sa cross unya ang iyang sinina ila tong giripa kinsay makada sa sinina sa tong Ginoong Hesukristo giripa to nila o kinsay makada so mana giripa so kini murag paluwagan ni DJ Boy kay ambot pasabot din ni nga dawat unya ripahon ang inyong i-raffle inyong kung kinsay mo daog inana nga style DJ Boy kay sakto gid Attorney Rufil murag ginahinay gid natong natuhog ang mga storya kay kaning admin mao ni mag-post attorney nga moingon nga adunay mga pizza unya na ako ni available nga pizza so kinsa may matawa man DJ Boy kay kanang nauso ba yan nito sa probinsya DJ Boy kay pero walay daganay mao na mo gana yun ba ito sa probinsya, anong dumita ko atong ako mga kan sa una nga. Bisa ka na mga tug Manila, DJ Boy, kay nganto sa probinsya ko. Abot sa inyo, uso ba na sa inyo sa Camotes? Basta dito sa among lalawigan, abot sa inyo Indayken, uso ba na dito sa inyo nga, sa amo DJ Boy, kay kung gradual na kag high school, mingo man lang to mga ko nito nga, sige lang, gradual na high school, paningkamot lang, kay mo ngadto na sa Manila, manarbaho sa Manila, magkapanarbaho dito, unya, kanana ang okay na. Nya, dayon na to nakita po sa una, tanaw na to nga, inigulit nila gikan sa Manila, kana mag-fiesta Indayken, manguli man sa fiesta sa inyo pus Bohol murag daghan po na mangulig fiesta ambot sa inyo sa Camotes DJ Boy kay may sa DJ Boy kay o Indayken po sa mga probinsyano maka-relate gapon kan attorney daghan gyud po dawat dito na dawat dito sa Manila po dadapon ang dawat kay panalitan karon DJ Boy kay napo mo kabok nagbutang mo kwarta bukbo unya ang uban nga tumingon man tong akong mga kaila dito Indayken nga itunong lang akong dawat-dawat ko. Ako maripahan, ako lang ipalipag usab kinsay gusto interesado kay unya nako modawat ka ng matunong nga fiesta sa amo. June man ang fiesta sa amo. Imong pilion DJ Boy kay nga ay inigripas ko ngan kung ako may mabutuhan, ako may mabunutan, di lang nako dawaton adto nako sa June kay fiesta sa amo. Kay imo lang gud anak ko magkatrabaho kadto sa Manila, unya muli ka. Inigulis probinsya DJ Boy kay sa una bitaw na ibog bitaw ko kayo nga kanindot no inigulis probinsya ang tagikas Manila ri ambot ka mag-observe ka sa una sa inyo day ito sa among baryo maulit taga Manila magtinagalog unya magputi na sa DJ Boy kay nakaingon ko maputi mas Manila no ngano ka nga ang tubig baka nila dito o sa baka nang puti na unya ni asinso mo gini kasagaran no so magandre sa ka nga bida mo gradual taga high school importante magka-gradual lang ta mo larga tag Manila mo na din nga inig fiesta magtapok na fiesta mo kana amo to sa liti mo man ilang kenggali niya samot na kay Bohol no mangulim gani pista ng Bohol kaya kantong ilang style nga siguro nila nga ang ilang pagdawat mingon niya inigripa na unya na lang ko ako ngan o kanang fiesta na sa amo ngana nako ipatunong nga ako may mabunutan so ibisag mabunutan og sayo ako ayaw lang iparipa lang ako aron nga adtong buwana pwede magsabot-sabot na mo Indayken kanang buwana mao nang panahon nga modaog ko kay akong baonon sa pista so inigpista sa amo nakadaghang na baon kay nakadaog di ka sa RIPA DJ Boy kay ala inom ka dito galing ng Maynila na ala inom tagaylan bahala na og di ka kamang budget sa mukwarta inigpadong humans pista pabalik sa Manila mamaylo na sa kagiplite Mahinumdum kini kining ripa mo bukbo ba Indayken mo sabi termino sa inyo dai paluwagan dawat bukbo no inana nga style okay proceed na DJ Boy kay atong balikon na to ni katong mga terminologies nga gihinahinay ginatog hagpat sad kung unsa mo gyud mga kahulugan ani katong nagisgot og admin attorney siya mag-facilitate sa kumbaga dawat-dawat kung paluwagan. Okay, so ato ning klaro na tulo ka terminology sa atong katunan ron lahi ni sa mga meaning in Webster Dictionary.
So ang una Okay. attorney, admin. Admin. Siya ang aktibo diha sa Facebook nga muhatag og mga dates kung unsay mga available nga pizza, kung kano sa pwede mo dawat. Unya nasa gitawag nila nga buyer. So Buyer. ikaw to ang mopalit, ikaw ang mo-avail sa mga dates nga mao ni nga pizza, mokuha ka ani. Unya nasa gitawag nga seller attorney. Ang seller kumbaga kanang kung sa to ang magsabot-sabot ba nga pwede ba nga kanang imbes nga example ang imuhang pizza sa Oktubre, ikaw ba mo sayo-sayo og kuha sa September or example Nobyembre ka ka Oktubre. Nya diri na makita ni mo attorney ang ilahang kita nga budako gyud kay say for example sa gisgutan sa to ang mga nahinabi nga 100,000 kuno. Unya 100,000 unta ang iyahang madawat kay tungod ni pasayo siya gipalit niya ang lain nga slot attorney, mamahimo na lang kini 75,000 para masayo-sayo niya og kuha ang iyahang kwarta. I see. So, diri niya ang kaning gitawag nga admin attorney, adunay option nga pwede kuno tagaag commission or pwede ra pugwa. So, diri na to makita ang diri pa lang daan ang chaos attorney ba kay wa mo gyud klarong sistema. Oo. Unya bisag kinsa ra nang utana ko unsa may qualification para maka-admin ka. Muhatag lang kuno og 10 slots, example ako magkursunado ko mag-admin ko, mo post ko nga mao ni nga mga pizza. So pwede ra gyud bisag kinsa attorney Rufil basta mapuno lang nimo ang mga pizza og sa una kunong example unang slot dapat makakompleto ka kay para maunay murag motuyok kintahay nga kwarta. Okay, kini kung dawat-dawat na sa barangay na DJ Aboy kay kanang bubo dawat-dawat mo nga principle no. Kanang mga kaila mo, pila ra mo kubuk ani apil ba? Pila mo ka baryo panalitan. May bawaan mo to ang mudagan ka karon sa among baryo landaan DJ Boy kay hasta sa inyo kamotes ug sinday kin maka relate inis buhol. Sa among baryo may bawaan ka man gyud kisay ni apil unya og mo dagan ka mo nadaog ka. Padaog ni mo ron ikaw man nakadawat sa dawat-dawat nilarga ka di na kamo amot sa sunod buwan, mahibaw-an ka kay sa baryo daan, magilanday kita dito, bisa ganit sa pikas baryo, mahibaw-an. Mabita nang dunay mo, mabuntis pikas baryo, mahibaw-an tibok baryo. So, ang membro aning kasagaran, aning dawat-dawat, kanto rang grupo ba? Pagalitan kita sa DWHP, madawat-dawat kita-kita ra. O yan, dunay mo appeal, depende na kung ang credibility ining papilo na to, okay ba ni? So, nana, so ang problema ini kay ilang gi-open into public, DJ Boy kay. Sakto gyud attorney unya mao ni attorney usa ang makaguol ani attorney tungod kay kasagaran aning ato ang nahinabi mauwaw sila no mo storya. In fact ako ang makount mga 8 nga willing sila pero mauwaw kay kasabot sila sa ilang nahig-uguman attorney Rufil ba. Unya niabot pag gini og Sugbo na ay duha ka mga testimonya nga taga Cebu sila pero nadani lang sila silang kaila sa Bohol. Unya actually naka-standby na pod kay ang atong mahinabi usa taga Davao sad si attorney Rufil. Pwede man o dili na to itog anang tiron yan. Bugmingon sila nga mauwa magud miser. Pwede man aron nga bawaan na nato unsa ni kuana. So karon attorney Rufil nang utana gyud ko unsa man pagdani no sumoto mo ni reply ra sila atong naay mga ni post ang uban kaila sa kaila unya inani ko nang murag i-forward nila attorney via messenger. What is RIPA? RIPA means a slot of Palawagan member for sale. Why do they sell it? Because they need the money urgently and they can't wait for their Palawagan slot release. Now, I know you are wondering what a Palawagan is. It is a way of saving money monthly through a handler or admin who will be in charge of the money. In English pa DJ Boy kay. Ay, in English kita to ini. Para legit. Legit mo ba kayo ka nga kani in English mo kayo ka uy. Nga correct grammar ba ka English am kayo ka nga. Tinuod gid tingali ni. Ang kaybo ka attorney makapanglibot sa balhibo every time nga makabasa ta sa ilahang mga storya kay kani ganing uban ani naay nagisgot nga hinulman pa intaw ng ilang kwarta. Ito na isgutan nimo pag Sabado attorney. Nanimpad intaw nga manghuam na naman kag kwarta kay tan-on nimo nga di may surte dire DJ Boy kay mura ba ka na bang inyo mag-invest na. Kini ikuan lang ning kwarta gud ka na bang imo lang ning kuan kanang inutok smart work lang yun. Mo na importante. So, nagtuon na sa ka nga, smart work na sa nang imo, pwede kang nangutang na dito kuhan. Kaya kanabit ang mga negosyante DJ Boy kay, katong mga dagko negosyante, mga utang naman sa bangko sad. Unya ilang ipuhunan, puhunan. Utang, puhunan, unya dayon, bayad ka na buwan. Ano naman ang ilang style? Bisa ka na mga abuitis, bisa ka na mga sa Hendrisi, ka na sa Lusyutan, mga utang mo na sila. Pero, lahi ng ilang pamaagis pa pangutang. Lahi mo kuning inutangan o dato ginutangan o pobre DJ Boy kay kita mga pobre mangutang ta. Klaro maginangwa kita bugas. Pero kana mga dato mangutang sila kasabot calculated na nila.
investment na nga butang ka karon utang kag mutang ka sa bangko pila interest unya bubo ng puhunan dili pila imong ginansya igo makabayad ka sa bangko napakay ginansyang mahabilin gyapon o baka sweldo pa ka sa mga empleyado inana na ko na siya kanang doon na siya calculated na so inani og katutawon nga nagapil-apil sa ripa nagapil-apil ining mga inaning scam inon ka nga sige invest na kuan naman ni ila sige pangutana pa kuan lang importante nga makaapil ka sus Ginoo ko daghan nakaapil noon DJ Boy kay Bok attorney dali lang gyud kay ni naay kaning taga Sugbo usa ni siya ka real estate agent na uwaw gid siya perti niyang guulad do di man kay dako mga pila ra to ang nasulti between 10,000 to 15,000 pero nasakitan siya maayo kay muna lagi kuno in town niya kunya nadani ra po siya sa kaila didto naa sa ni duol na to attorney Rufil nga head siya sa usa ka tindahan sa Island City Mall diha sa dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol nga ang iyang mga hinsakupan mga rank and file nga empleyado uban no work no pay gani inadlaw nga sa ulan nga 14 taong Sabaw attorney tungod kay mao lagi na kanang nanghuwam pa anya dinagko nga mga amount kay nakasuway lagi sila nga narelisan sila sa unang nga mga slots no lagi apilan unya karon attorney nagiusa nga murag dito nakumot akong kasing-kasing kay ang iyang kauban nga makaslon karong Nobyembre ni loan kuno ni wa man sad niya gi-mention kung giun sa pagkalon posible baron nga pinaagi bang aning mga ato ang example SSS no uban pa nga mga loan sa usa ka empleyado 50,000 iyang gibuo ang kinatibuk ang 50,000 kay nangyawat in taon nga madoble matriple para mas dako ang iyahang budget para sa iyang kasal karong Nobyembre sus Ginoo ko pastilan. So ang atong kapulisan sa Bohol, ilan na nang gigukod DJ Boy? Kaya saan naman nitabo ini sa atong kapulisan sa Bohol? Attorney Rufil, si Bohol Governor Yap maoy may kuan gid ani nang hingusog gyud unya si Mayor Babag pod mitingog sad kabahin ini gipaspasan ni nila attorney. In fact, ato pa ning gisuwayan og PM no ang Bohol Provincial Police Office kay nagkaguliyang man attorney katong atong gisgutan nga pag Sabado, pag Biyernes ato ang mga tawo ni dagsa hangtod pagyud sa adlaw Sabado. In fact i-share man to sa both pages nato DYHP and IFM nga naagi mga photos attorney nga kaning nakit-an karon sa ato ang Facebook live mao ni ang mga tawo nga nigukod niya ang dilemma mo gani attorney because admin ang mga nagda so ang admin mao ilang gipanggukod unya ang admin sad nagukod sad atong murag pinaka head aning ripa nga maoy kumbaga ang mga dagkong kwarta didto no aning so na nagtugtod na karon DJ Boy kay na attorney nga ikaw may admin ang admin pagmingon nga dili kay ang katong ka-admin. Sus Ginoo ko. Oni attorney napagani nagid unta tay ganhan i-verify nga news attorney kay naalagi ko noy na ilang na block attorney ba nga mugawas ko no unta ni unya known ni nga maoy usa sa mga dako-dako sa ripa nga mugawas ni nagbitbit og milyones nga nasakpan ni na ilaning na block diha sa may Panglao Bohol kay mubatsi ko no unta ni nga pinaagi sa usa ka murag private plane or pinaagi sa usa sa mga kanang abyon diha sa Panglao. So murag ni adapon sila sa panahon DJ Boy kay panahon sa pandemic kay mingon nga ang ato pagbutang-butang sa kwarta isiguro lang nga naamoy GCash gid attorney. GCash or bank transfer sa ato pa ni adapt din sila sa ting pandemic hindi na lang ta magkita pa no GCash na lang. Ato lang nga katawa mga sukitig paminaw bida nadaot sa GCash inuuning kalakiha DJ Boy kay. Gid attorney niya kanang kuan kayo sakit kay pamalandungon kay grabe ang mga stories attorney nga nangyawat puro na maylo unya na nga usa man nakakontak tag usa diha naa attorney na tayo ato kunong klarohon og kuan okay aron nga atong mahinabi ning hitabo aron DJ Boy kay sus Ginoo ko tawo no nga naunsa naman tawo ning panahon karon mga kaigalaan no so na kuan ing tawo ni na ilad mga higala lain na po dugang info pag ni attorney nga naatoy usa sa mga ni contact nato sa DYHP IFM nga kanang nangutana siya nagsukit-sukit siya og ngano kuno nga makakwarta ang ripa ngano nga mo inana ba gituba ginon siya nga ayaw nagpangutana og mangutana ka dili ka para sa ripa. So grabe gid kaayo nga mga kanang kuan ba storya grabe nga mga ang paggamit sa mga psychology ani attorney ba okay inyo magka kanang mutana ka sugit-sukit pa ka ay nga lang sukit-sukit pa gusto ka makakwarta di na kinalang sukit-sukit di ka mo apil da iyog apil basta kidaghan nang ni apil ani naon ka DJ Boy kay mo magkagmadasad hinoon
Mao gid attorney has kang lisuda gid aning mga kahimtang ron sa mga nakuan no na biktima niyang ilan na lang gid ita panginhawat attorney nga marifanan. Mao gini balik-balik gali niya. In fact nagiusa nga willing kaayo makig-interview pero wa gyud kuno siya tug nagsunod murag daghan sila nga grupo attorney, nagsunod-sunod sila, nagikog-ikog sila aning admin kay ang admin sad nagsige pod og gukod sa kaning pinaka-head no mga kadagkuan sa gitawag nga RIPA. Kay ang refund na lang gid unta ila attorney mao na lagi ilahang nyingawat sila nga katong ilang gi-invest, katong ilang gipalit nga slot, ang katong amount mabalik nila. Sila no. So ang problema ini iyahay na og tudtod ang admin, daghan ano na daghan man ning admin ini DJ Boy kay ika may suito gid ani inani. Pwede man admin, so kinsa may pwedeng ma-admin katong makakuha og kwan? Katong ang ako pagsabot attorney Rufil no ang mahimong admin basta makapurma lang ka og pila ka slots nga say for example mo comment ka diha unya mo post ka nga example Boyki nya ako mo post ko maayong adlaw Bohol na atay slots para sa RIPA nya kinsa tong willing mo kuha ani so naay napo kuno usually sa ingon pa tong nahinabi nato nga napo kuno kasagaran attorney napo ka slots so og makumpleto lang ng mga pangan og makapadada yon sila sa ilahang amount nga gustong i-invest kay okay na mamahimo na siyang admin. Ingon ana sayon lagi kay attorney in fact sa ako ang pagsabot gani ani nga ang uban gisakyan na ni subang admin kay namo gyud usa attorney nga nagpa-admin. So ang iyang gibuhat nagpa-admin gigamit niya ang usa ka pangan unya pag sumapa sa katong matawag nato nga buyer pagpalit niya siyang slot ginaan siya nga uy kanang wa naman dito na admin so nagpaatik-atik ra nga apil pa siya sa maong RIPA pero gisakyan niya nga murag nakasend na og GCash ngadto ang mga tawo niya pero di gid sa legitimate nga admin kay murag dili to pang RIPA attorney Rufil. Agoroy. So ang uban DJ Boy kay daghantag mga ni ari na to onya ni PM o gani kuan ang problema ini may murag hesitant silang magpa-interview kay para mauwaw sila DJ Boy kina mo mga professional in town ba. Masabot na sa taindekin kay panalitan ikaw nga kuan imo mo hunahon og maayo DJ Boy kay panalitan og ang nailad kag 10 mil 20 mil or 50 mil imo mo banaon sa imong profesyon nga bida no. Panalitan og kuan ka nga nailad ka nya imo bana og maayo nga angay ba ko mo sulti ani angay gyud ka mo sulti aron mahibaw tong uban pero uban sa blog mauwa man ka DJ Boy kay nga agoy di ba ka ko kansawan ani nga nailad ko gyud kay mo attorney kani ganing usa unta nga naka-standby nato nga taga Sagbayan Bohol nga gitago nato sa pangan nga baby kay ang iyang admin maestra. Ana siya nga gakabuang gyud kuno sila hasta ning iyang admin nga maestra kay nagsige lagi pagngita og kanang unsa nay update no kung asa na kuno mabalik pa ba ang kwarta kay mo to ang nahitabo attorney nga nikalit lag mura og declare nga di na daw sila kapagawas og kwarta kay wa na kuno budget. Goroy. So primero ko sa may ko wa mo ingon nga hikagar ang GCash. Abot na gid ni attorney kay ang sa naa sa listahan attorney pero to be verified paghihapon ni na nagtan-aw lagi ko attorney na ay 200,000 na ay 2 million na ay 900,000 ang uban ang ginagmay attorney labing gamay is 2,000 na ay 2,500 na ay kapin 10,000 so naasad sila yung computation attorney yung kung example mo ni imong input pay in pila sa dang posible nimong payout. No, so sakit lang yung kaayo tungod kay unverified pa po ni. Nag-slay ko na DJ Boy kay katubang bright sa math bitos pagka elementary. Ilang gi-hire gyud to nga may mo daga computation. Sus Ginoo ko. Yeah, sa usa ka taho attorney Rufil giban-abana nga mo bilyones gyud kuno ni no. Siguro sa sige nako og tan-aw og basa murag posible gyud mo bilyones ang murag ganig na scam attorney. So naguna ang mga lungsod dito sa Bohol ato enumerate pagbalik DJ Boy kay ang lungsod sa Sevilla, Lila, Tagbilaran City, sus Ginoo ko. Sagbayan Bohol. So far mao ni ang na-confirm nato attorney niya naapoy nag-mention about Panglao. Niya mao na ni ang kaning magabot sa inyo Indiken sa Carmen no, ani magabot dai. Basin sa siguro no, ni siklito lang tayo ka Carmen niya wala sa mutugan nga nailad sila kapit. Unya, posible gyud kuno attorney nga ang mga tawo nga nagpaluyo aning RIPA maora pod nga mga tawo nga nagpaluyo sa kapa. There's a verified report kabahay ni ana. Kadto mga naanad ba sa pag dumala og scam DJ Boy kay unya naanad na sila ana. Anya mga tawo sad gud murag di magud mutagam lagi ba kada bang kuan bitaw niya sige lang gyapon ana ba
sa una pa ni sa panahon sa Kapa, mabitan ang ako nang tirahan tog mayong Kapa sa una. Ako rin ang inusarang angkor Cebu at the time ha. Kato pagsugod yun. Di pagunsa. Daghan kog mga kwan. Gihapon man to sa ikwan sa una. Giingnan gyud ko di Jiboy kay gabantay-bantay lang ka kay murag kuyaw-kuyaw na imong gitirahan. Primero ani daken gabantay ka pag primero ani kita man di HP may kon gyud ani kay ngano di ta gusto manghigalan daghan may mabiktima. So nawa na to kaloy is Ginoo nawagtang na to. Nadakpan na ginis Pastor Apolinario karon na pwede puli daghan pa ning uban nga ni puli. Nawa naman katong organiko so daghang mga teachers katong organiko katong ADA Jesus daghang call center agents di Jiboy kay mga teachers, police pa ganing uban, nangailad adto, unya karon nagtuota nga okay na, naunsa pa nga sige man lang gyapon ning kalakihan ni DJ Boy kay. Kita Attorney Rufil diri sa kahanginan no naam kita responsibility KBP members man ta namin sa ato ang organisasyon nga ang pagpaabot sa katawhan ba nga mo warning kita kung example kaning atong gisudlan dili ba ni SEC registered ang sistema palang daan Ponzi scheme klaro kaayo no ang pyramiding niya ba nga wa goy negosyo nagpangutana ka ngano di ay makapadako no so kasabot gyud ka nga ang kwarta sa mga mosunod nga musud mao ra potoy murag mamahimong revenue sa katong katong mga nag-una. So paunhanay lang Attorney Rufil ang katong mga nag-una mabulahan kitahay sila no. Sila may makabenepisyo sa i-invest sa katong padung pamusod. So mao lang gid na pait kaayo nya magtan-aw ta sa to ang mga post diha sa Facebook puro pagsaway sa publiko nga kuan ko no kanang mga wa ko no gamita ang utok kung inana no modesty aside nga kanang ngano ko no nga wa ko no sukit-sukita no pero mao nahitabo naman mao nang sa giingon pa ni Attorney Rufil nga di na ta gustong mabalik pa no kay because mura magog history repeating itself attorney so mapakataw imong giingon dito nahitabo sa katong before atong Kapa attorney katong usa pa gyud no nga grabe sad gihapon nga pyramiding so mao na pait kaayo ni nga kisinatian sa atong makaisunan labi na sa problema ra ni kini mga mangingila DJ Boy kay labi ka kaning kay mga naong may lang og kato bitaw kanang klaro bitaw nga ang naong palandaan mangingilad na naiban nga ug tan-aw nimo lamang kanang pastor katos Pastor Joel Apolinario nya kay ko magkag pinadaan na gitingalan ni Ginoo. Labihan ka kon kay ba? O gini katubang nimo may mo dag eksplikasyon. May mo dag eksplikar. Unya heto ila day di Jiboy kay. May mo na ilang kon katubitos na Sir Fuentes. Ato interview siya. O sige sir, nasito naman mi sir niya in God's perfect time. Gamit pag God's perfect time ang hanggang dako. Stilan. So mao gini karon attorney kanang kutob na lang in taon ni sila og PM sa to ang mga Facebook page ang uban diri magpangutana nato kung kumusta ko no unsa ba kunoy update nya kita pod igo ra pud ta pagkuha og mga information sa to ang makaigsuonan des Bohol labi na sa mga hintungdan kay boko nga kani pod sila galibog man sa ni unsaon gud ni pag kanang ang investigation ani attorney ba kay wa man goy sistema kanang puro ra Facebook lisod ba ang pag kanang gukod o kinsa may gukuron ani kay example magpa karon ingno na ka sa Facebook pila ra bay pag gamit og usa ka panganya ikaw admin kintahay ka imong i-deactivate i-delete imong account wa na no lisod jud kaayo Mao na. Okay, final report. Okay, salamat kay DJ Boy kay no atong ato lang nga sundan kini mong issue DJ Boy kay murag nanagana man ni ato mga kuan nga ma-interview unta no. Pero nakuha naman ato ni na-interview naman ato ni sa off air. Murag managana sa mapasulti on air kay murag mauwaw sa DJ Boy kay anyway ato lang sundan. Unya atong i-close monitor ang atong kapulisan sa Bohol unsa na ilang mga action ani labi na kay si Governor Yap apil man nga mi gukod na ini usab DJ Boy kay dito sa Bohol. Sakto gid attorney. Okay, salamat kay DJ Boy kay sa imong report o atong padayon nga sundan kini mong issue DJ Boy kay. Daghang salamat Attorney Rufil og sa ato mga tigpaminaw. Radyo mo nationwide. Otos DJ Boy kay may galangas tong atong kauban sa 93.9 IFM atong station manager mahigala sa IFM Cebu ato rong nakauban ra butaga mahigala gumikan ining atong issue no so ato lang sundan mga kigalaan o naunsa na hitabuan nya amo mong giawhag ang ato mga kaigsunan dinha nga palihog lang yata sa pandemya karon nga magbantay ta
o di ta mailad. I-check ninyo kung doon ay mga inani o naa ba ni registration sa SEC inani o doon ba ka ni authority king sa DTI nga no magbutang sa mga business nga susama ani o mga business permits ang pangayuan aron nga dili mo madalig ka ilad. Ang problema magud ini pod uban inday kini mangutana pa kag daghang mga permit nga ayaw o di ka mo apil ayaw apil na may daghan ng mga apil na mo. Palihog lang no, magbinantayon ta kay lisod kayo nga mailad ta ini mga panahon na karon mga kaigalan. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.